nilikoy ang investigation ni Lacson. Prangka na nga pag-istorya. Straight to the point. Ang di mo likoy, ngano man mo imbitara sa si Amina Pangandaman, ngano man mo imbitara sa si Birsamin, nga ikaw may niingon, nga kinisas Birsamin, si Lacson man nag-expose ang alikin, num kaday, sila si Birsamin, sila si Amina Pangandaman, sila, pero ako nung ilabot ang presidente. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa laing bahin sa mga balita dito sa kauluhan mga sukit ni Paminaw, Senador Jinggoy Estrada personal nga ni piyansa og 90,000 pesos dito na sa Sandigang Bayan alang sa kasong graft human na lutsan og warrant of arrest kagahapon. Straight to the point. Laing ni piyansa mao si kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan. Straight to the point. Ang kaso may galang gipasaka kini na tumilabay pa nga mga buwan labot sa kasong graft and corruption mga sukit ni Paminaw. Ang bag-uhay nga kaso wa pa ang warrant, no? Kini nga kaso billable pa ni. So nagkapiyansa dayon kagahapon nagawsan og warrant of arrest si Jinggoy Estrada Mahigala. Og unya ni piyansa siya 90,000 pesos. Apan ang sunod nga kaso niini katong gipasaka sa ombudsman kasong plunder na nga diin matod pa mga higala do na kini ang ombudsman wa mga higala mo recommend og piyansa. Non-billable ang maong kaso. Busa inigabot sa panahon nga magawas ang warrant of arrest batok ni Jinggoy. Siguradong mapriso mga sukid di Paminaw. Straight to the point. Samtang magdagan ang kaso, maprisos Jinggoy ining kalakiha. Mana nga sa pagkakaroon mahigala dunay laing negosasyon. Matod pa makigilaan kay karong adlaw nga Lunes lain kining sesyon mahigala sa Senado mga kagilaan. Og unya gikatakda na si Senator Alan Peter Cayetano. Ang Senate President mitakda na mahigala og mi designate ka nga Senator Rodante Marcolita nga mao mahigalay mangu sa Senate Blue Ribbon Committee subcommittee ni Pia Cayetano focus mahigala sa flood control scandal. Straight to the point. Sugdan ang investigation karong June 4 sa flood control scandal mahigala adlaw kanang Huwebes. Pero ang pangutana ana makaabot ba kag Huwebes? Kay basin sa Lunes day mapulihan ang liderato diha sa Senado. Straight to the Kung point. akong pangutana mga kaigalan, ikatakda na Huwebes magsugod na ang investigation sa flood control project. Pero ang minority karon naningkamot mahigala magkabira og duha ka mga senador gikan sa majority nga ilang magaroy maguyod padong sa minority aron mahigalang mailog yod ang leadership sa Senado. Straight to the point. Kinsa man kaha ni ining mao mga senador. Karon may galag warning nga na mga kaigalan Jinggoy. Nagausan mga higalag Huwebes mi file ang ombudsman pagkabirnis gawas na yung warrant of arrest. Pero kani nga warrant of arrest dili pa ni mao ang gi-file sa ombudsman. So kini nga warrant of arrest ang billable pa ni. Ini gawas mahigala sa non-billable delikado mahigalag maprisos Jinggoy. So ang pangutanan dako nini unsa man mapriso ka o mobalhin ka sa minority. Straight to the point. Kay mao ni mahigalang gisulti ni Alan Peter Cayetano ato ni i-confirm mga sugid ti Paminaw nga mao na kani ang game plan mga kahigalaan nga hadlukon mga higala no birahon ka ngadto sa minority wa na kay problema pero samtang naa ka sa majority gukod gyud kag taman sa ginhawa. Straight to the point. Atin hatagag pagtagad rubuntaga sab sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini uguban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now ato tagag pagtagad mahigala kay kagahapon si Senate President Alan Peter Cayetano ni mando na mga higala isip Senate President miingon nga ang Senate Blue Ribbon Committee murisyom na sa iyang investigation labot sa flood control scandal
karong adlawng Huwebes pohon next week, that is June 4. Matod pa nga Senator Alan Peter Cayetano, mula daghay mo kuyawan ning kalakiyag flood control scandal na may sigutan day. Kay hapit-hapit tanan mahigalang probinsya na aman. Unya mga congressmen involved bang higala. Katong pagpatawag baya ni QM day, ito skilante ba? During to sa time nga si Marcolita pa maoy Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Katong nakaarangkada na unta ang investigation. So doon na change of leadership, si Lacson na may naghandle sa Senate Blue Ribbon Committee. Actually, with all due fairness to Senator Ping Lacson, okay naman niya paghandle pagprimero. Medyo milikoy kadugayan. Nga karon, nailog na magbalik ang leadership sa Senate. Si Senate President Alan Peter Cayetano mi takda na nga karong June 4, sugda na, mo-resume na mga higala ang investigation sa Senate Blue Ribbon Committee. Unsa may natabo sa tong kanong daghan may nag-communicate nako ang atong Facebook ug atong YouTube okay na bandong names? Gaputol-putol ta. Daghay nag-message ako diri. I-check ko no og kwan. Kay murag daghay nagka kwan na to. Na why kwan atong kwan dong names? Kumusta atong Facebook ug atong YouTube kay murag daghan may ni communicate nako diri. Ga unsa man atong internet na sabay na daot? Okay. Sige, atong pagtagad mahigala. Okay. Now, si Senate President Alan Peter Cayetano ni takda na og matod pa mahigala kay ang chairman ron sa Senate chairperson si Pia Cayetano naman. Pero ingon siya nga ilang gitahasan si Senador Rodante Marcolita nga maoy mo focus sa flood control scandal. Mo-issue na og mga notices karong adlaw Lunes si Senator Marcolita to continue the flood control scam hearings matod pa ni Senator Alan Peter Cayetano. Lunes na. Ang kinigong flood control kung imong isgutan ni mo may pinakadakong kawat ron sa history sa Pilipinas, trilyon ko na. Ipaagi lang flood control project mahigala. Kita sugbo daghang pila ka bilyon ning ato ni sugbo day. Nahilom lang. Kausara mahigala nagka-appear dito sa Senado si QM. Wala. So muna nga kung ablihan ni ang investigation sa Senate Blue Ribbon Committee, daghay magkuyawan ini mahigala o ang corruption ini all the way to the doorsteps of Malacanang. In fact, no less than Senator Ping Lacson mo'y nag-ingon nga niabot sa Malacanang but iyang gi-save mahigala sa Marcos. Ingon siya kini si Marcos, wa ni labot. Kinira sa Bersamin, Amina Pangandaman, Jojo Cadiz, kana sila diha. Now, og mauhuna, para nako mga higala, sige, isave lang na si Marcos. Pero imbestigaro na. Kana the fact mangguday nga naa na sa Malacanang murag gihunong ni Lacson. Kay para nako ba kung kini mga tawhan na Jojo Cadiz, staff ni BBM kani adto pa senador pa siya. Kinasa si Amina Pangandaman, Bersamin. Kung mga kurakot ni sila nagdawat sa malimanitang kwarta niya, way labot si Marcos, damor nga imbestigahon na sila, kay ilang giyama-yamaan ang presidente, ilang gigamit angan sa presidente, ilang ginimdrap ang presidente, aron magkakwarta ni mga tawhana, mga way batasan ni mga tawhana. Kana kung tinuod, pero gihunong mang Lacson, magduda mga tao, ay. Dili, gito, ingon nga sila rin nagamit sa ganang presidente, malagmit, apel yung presidente, ani. Straight to the point. Di balik kayan magduda mga tao na kaya yan manggihunong ang investigation nga na duol na mahigala. Apit nang tamasakpan mahigalang ko na sa Malacanang. Yan nahilom. Ni-focus sila ni Sara Duterte. Ala, gidivert na karon ang isyu mahigala. Okay naman na. Investigaro na Sara, okay. Pero nakalimtan ang flood control scandal. So nahimo manghigala nga kung ikaw tinuod ka nga anti-graft crusader, imong gibuka ang imong mga mata, batok ni Sara Duterte apang gipiyong nimo sa mas dako nga kinawatay nga mao mahigala ang flood control scandal. Straight to the point. So mao na giingon makakita kang Sara hala imong yung padakon wa gyud ka
mipiyong gyud ka sa flood control scandal nga mas dako ni kwarta trilyon kini. Plus dunay mga kinabuhi nga nangamatay mahigala atol sa bagyong Tino, pati naghana nangamatay. So diyan mo masabot nga sa man double standard, selective justice din kalakiha. Nagkaroon na ilog man ubalik ang liderato sa Senate. Di si Senator Alan Peter Cayetano ingon karon John 4 na. This coming Monday, mo issue na og mga notices Marcolita aron mga higala nga by June 4 musugod na ang mo-resume na ang investigation. Daghay kuyawan ani mahigala. Kay kani uba ka buylos Marcolita ani kadto bitang pagdaan Marcolita sugod naman tog buylo. Giilog ni Lacson. Pag primero okay to sa Lacson, salig man tapi impeach chief guna may gana mo imbestigar. Pero nilikoy, prangkang pagka-istorya ha. Wa ni lipod-lipod ako istorya. Nilikoy ang investigation ni Lacson. Prangka na nga pagka-istorya. Straight to the point. Kasi di mo likoy. Ngano man mo imbitara sa si Amina Pangandaman. Ngano man mo imbitara sa si Birsamin. Nga ikaw may niingon nga kinisas Birsamin. Si Lacson man nag-expose ang alikin. Num kaday. Sila si Birsamin, sila si Amina Pangandaman. Sila. Pero ako nung ilabot ang presidente. Nga ngano man mo ipatawag. Unya, unsa pa, napay kang Lacson yung sa nga, si Saldico, sa diyang dili pa Saldico, dili imbitaron, kay kuno doon ay interparliamentary courtesy, kay Congressman man Saldico, di lang imbitaron. Sa diyang niresign Saldico, suwa na. Wa na interparliamentary courtesy, wa gyapon imbitara. Hangtod ni gawas na lang Saldico, tuanas gawas sa nasod, wa na. Pero niingon siya, pwede ko na itong isum, atong i-interviewon pinagig Zoom day. Patistiguhon Saldico pinaagi sa online. Sus, naunahan man Saldico, ang testimonya Saldico man nag-deliver sa kwarta mga kagalaw, ngadto sa Malacanang. Ningon na po sa Lacson nga, di lang idayon og online nga testimonya ni Saldico, di na to dawaton. Straight to the point. So anang mga puntuha medyo duna na mga higalay kakulian. Muna pag-ingon pa, ang Senate kuno nga dignity, ang integrity sa Senate na ubos. Nibagsak kuno. Muna ingon mahigalan taga minority, kamoy nakabagsak. Ingon pong majority dahil sa si Alan Peter Cayetano, kamoy nakabagsak. Kana palang daang investigation sa flood control nga wa ninyo maayo. Diha na daan na nadaot ang dungog sa Senado. So karon ni anata sa direksyon niya klaro, okay na impeachment. Pwede man mga kagilaan o magsabot sila. O fair lang ta ba? Sige, imbestigaran ng impeachment. MWF impeachment. TTH mahigala flood control scandal. Ha? Kani kung padayon nga ang majority mahigala sila gyapon si Alan Peter Cayetano, ang problema karong Lunes makagilan, they will move heaven and earth. Ha? Nga makuha nila pagbalik ang leadership mahigala sa Senado aron sa ingon ni ana nga dili madayon ang investigation sa flood control scandal. Straight to the point. June 4 pa mahigala ang kwan. Tanaw no ni kay doon na hohongihong mahigala nga mobira gyud sila og duha ka senador para makuha ang leadership sa Senate. Mobira sila sa majority. Kinsa kay mabira sa majority karon gi-warning na gunan. Nana o. Kaso mahigalan Jinggoy nagawsan day warrant of arrest mga kagilan pero giklaro nga dili pa ni mao ang katong sa ombudsman nga plunder. Pero mo ni sulti ni Alan Peter Cayetano ha, gipanghulga na karon ang dias majority nga kung naa mo diha kaso gid mo. Balhin mo sa minority. Unsa may mahitabo ana og ma-minority, pulos na lang under mahigala sa Malacanang, wa na tay mubarog ani mawa ang principle sa check and balance. Kung tanan nga gusto sa Malacanang, mo follow tanan, wa na gi maka-question, wa na gi mubarog. Mo ni nakalisod mga sukit ti paminaw. So ato paminaw una, si Senator Alan Peter Cayetano kay kagahapon, Jinggoy gud mahigala. Huwebes, gipasakag kaso sa ombudsman, pag Biyernes na aday warrant of arrest. Report na yun, hana, paspasa sa warrant, oy. Pero dili pa di ang plunder, ang katubang usa ka kaso. Na Nakita niyo po, yung pala plano all this time, arrestuhin, takutin, intimidate ang nasa majority. Either lumipat or ikukulong. So as I said, at the proper time, evidence will come out. I won't go to the merits, demerits. Wala kaming problema na kasuhan. Wala kaming problema na sa korte patunayan kung sila ay guilty o hindi. Ang problema po namin, yung gagamitin yung threat, na pag lumipat ka dito, wala ka ng kaso. Pag diyan ka, tutuluyan ka namin. Kaya wala pa nga yung impeachment, ganyan na ang usapan. Ano pa kaya?
So again, I've communicated this behind closed doors. I've communicated this in rooms like this with the majority, minority. I've communicated it through the social media. I've communicated this with the traditional media. Hindi kami nandito para makipag-confrontation. Hindi kami dito para magbamayan araw-araw. Inalis namin yung impeachment. Kasabay ng impeachment po, inayos namin na may legislative calendar pa rin. Meron pa rin hong pag-aayos. Bakit po? I'll talk about that maybe over the weekend. Yung kung hindi ang numbers kasi natin, parati tayo nako-confine sa 13-11, sa 12-11, di ba, sa 6-7. Kung ano ng numbers Ang importanteng numbers, inflation. Ang importanteng numbers, GNP, GDP. Ang importanteng numbers, productivity ng ating mga magsasaka. Ang importanteng numbers, yung dropout sa eskwelahan. Yung pagtaas ng kaso ng AIDS. Pagtaas ng teenage pregnancy. Ang dami natin kailangang pag-usapan na priorities. So, tatlo ibabalanse po natin. Yung economic crisis, where we have to talk about the quality of life. And when we talk about the quality of life, we have to talk about security. We also have to talk about drugs. When we talk about quality of life, we have to talk about Postdong. Okay, sumuni ang pamahayag ni Alan Peter Cayetano nga takutin ang threat mahigala kung naa ka diha, tutuloyan ka na. Pero mabalhin ka diri, wa kay problema. Mo ni nga di malikay ng mga tao ron day, warning ni kanjinggoy. Okay, na kay warrant ha, bilabol pa na. Huna-huna ag mayo. Tuluyan ka namin kung dili na nimo huna-huna og mayo. Bilabol pala ng warrant karon ni gawas. Ang sunod warrant ana di nakakabail. 90,000 pala ng bail lang ni gawas nga daan. Sumurag warning. Balhin ka dito sa minority, wa kay problema. Nagani ka na, tiwasan ka gyud. So mo ni mga higala nga by Monday tan-aw ni kay musipyat sila sa Monday maka hearing gyud og sugod sa Thursday sa flood control scandal. Mo ni ang ilang pugnan nga dili mahigala kahiring sa flood control scandal. Kay doon na may daghang mga bulabog, abot man sa Malacanang nga bulabog ani. Straight to the point. So mo na'y tan-aw madayon kaha ang flood control scandal hearing inig Huwebes, malagmit madayon. Pero kung mapulihan ang liderato mahigala sa Senado karong Lunes, napadung na sa kalimot ang flood control. Mao ni ang mga mahitabo mga sugid tig paminaw. Ato ipadayon kini ato mga isgutanan unya na lang ato sa ipadangat ng RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Ato tiwason unya mahigala kining dugang hisgutanan labi na ang kuyaw mo gud ani kung under control mahigala ang Senate. Manakinahanglan ta og naay Senate nato nga independent from Malacañang. Ngano man aron nga nagpabilin ang check and balance. Dili sa under the dictate. Kay kuyaw gud may mahigalag under the dictate. Senate nga dili ba kanang magbarog bagi siya ba? Kay kung unsay gusto sa Malacañang mo follow na lang tanan, wa nay mawa na ang principle of check and balances. Checks and balances. Ikaduha, ang delikado ani kundi lang kutob sa impeachment day. Ang kuyaw ani gawa sa flood control scandal og mo diktang Malacañang usbon ng konstitusyon pinagi Constituent Assembly, tuloy-tuloy na tanan wa na may mo barog. Sumuni bantayanan. O moingon nga magchat-chata usbon ang konstitusyon why election. Delikado mga sukid tig paminaw. So kadtong gihimo ni Amy Marcos nga iyang video presentation atong i-discuss unya. At least kung atong i-evaluate may gala nag successful ba tong gihimo ni Amy or dili. Atong pagtagad may gala unya ang kini nga mga discussion human lamang usab sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, atong balikan mga kaigalaan ng atong mga hisgutanan karong nga buntaga mga kaigsunan. So motoy gisulti ni Alan Peter Cayetano nga gipanghulga na sila mahigala sa majority nga kumubalhin mga kaigalaan ang kapalit ana para wa na kay daghang problema labi nagproblemado na kadaan ka sa mangkay sama atong doon nagi anomalya tinuod o balhin ka na landaan sa minority kay kadtong tuas minority nga dunay mga anomalya panalitan mahigala wa magisa matandog. Kabantay mo karon mga kaigalaan nga ang tanan nga
mga gipangguko doon, di amang gyud sa majority. Nya ka na, prangka-prangka pag istorya, lisod man kayo mahigala og ato pang likoy-likoyon. Intentional gina nga gukuron ang majority ra gyud. Aron nga mabalhin mo sa minority. Mao ni ang minority black kasama nga names adto tas majority atong himadlan og kinsa ka ni nila ang da ini Lunes pohon. Kay sigurado man kita mga higala nga maningkamot gyud. Labi na ang Malacañang nga di na mahitabo mahigala magsigi pa ang flood control scandal. Daghang rason ha. Kung dili mailisan si Alan Peter Cayetano sa Lunes, inighuybis magsugod na ang flood control scandal nga investigation, daghay pangulbaan. Kaya daghay may appeal ani, kini flood control scandal, mao ni pinakadako nga kinawatay mahigalas nasod. Mabitaw na ako giingon, medyo hilas kay paminahon og nakakita ka sa ubang kinawatay ang sa flood control scandal nga mas dako og dunay nangamatay mga tao as a consequence. Dili ka makakita. So kung tinuod ka nga patas, while mo gukod ka ni VP Sara, kay concern kay kas corruption mo ni mauna, nganong hilo man ka sa flood control scandal? Straight to the point. Mo ni dakong question nga matag tao mga higala nga magpakaron ingnon nga suko sa corruption, pangutan-an nyo kaugalingon. Kay lisod ba kayong mag-atikay gud ta karon panahon na gud, ha? Straight to the point. So mo ning hitabo ang mahigala. Gukod ngadto sa mga nasa majority aron mailog mga higala ang leadership sa Senate, di madayon ang flood control scandal. Kay kung madayon unang-una daghay maapektaran, magkayagaw ni mga higala. Number 2, imagine kung naay impeachment sa ibutan ta lang, MWF or TTH, or ibutan ta lang, impeachment mahigala ini kahapon, ikabuntag, flood control day. Ang imbestigaron, unsa man mahitabo ang mga Pilipino mabahin? Mabahin. Moingon kahapon, tangtangon si Sara, tangtangon Sara, ini kabuntag pun maingon, uy, tangtangonon man si Marcos. Kaya musugot ka sa dili, kinahanglan ma-justify ni BBM, ibutang ta lang, di lang sa tamo, himo mahigala og konklusyon, pero the fact nga niabot ng corruption sa Malacañang, the fact nga naa sa doorsteps of Malacañang, sila si Amina Pangandaman, sila si Jojo Cadiz, sila si Bersamin, naa nagyod mga higala mo'y kamiting ni BBM, labi na sa budget mga kagilaan, usas la ka table, nya mo yung kagway appeal sa BBM, pero bisag way appeal sa BBM ka ng iyang kauban sa table appeal, naa nagyod dool dihan napita. So daghan ang maapektaran ani. Nya nga nung moingon ano si Sara ra may tangtangon, nga ni amanday daghan mas dako pag nakawat. Straight to the point. So mabahin ang mga Pilipino. Lahi man kung concentrated may gala panalitag mailog ang leadership sa Senate, kalimtan ang flood control scandal, so ayahay na katong mga katong mga na-involved. Nya katong mga congressmen medyo relax na sila. Ikaduha, dili malibog ang katawhang Pilipinhon. So focus ang atong mga mata sa impeachment ni Sara. Mo nay advantage sa ilang bahin. Advantage po sa bahin sa mga Duterte supporters kung madayon ang flood control. So mo nay nga while ang mga Duterte supporters gusto nga madayon ang flood control, ang kanipong sa pikas gusto sa dili madayon. Mao kana nga nanggawas karon sibaw manghigala ang mga balita nga kanunay ginahamok-hamok ang leadership ni Alan Peter Cayetano o malagmit karong Lunes, tan-aw na to kay di ba lalim ng senador mga higala nga mo barog ka batok sa Malacañang. Straight to the point. Dili ba lalim ng senador ka nga against ka sa administration. Unsay gusto sa administration, kini naman ang paligoy-ligoy god. Kini mahigalang mao mga senador dunay gusto nga ma-impeach si Sara, dunay di gusto ma-impeach si Sara. Klaro ba na? So karon
O di ka mo sugot mahigala mo sunod sa unsay gusto mahitabo sa naa sa taas, musupa ka, gukuron mo. Dili man ni aksidente nga pagkagukod ni. Nga wa gyud gigukod bisag usa na lang sa minority. Ang gigukod tanan di as majority. Ang katawhan Pilipino dili na mga bugo eh. Straight to the point. Kasabot ang mga tao nga labi na kani gisulti na maging Alan Peter Cayetano day, doon na may negosasyon. Nga kung mabalhin ka na sa minority, safety ka na. Pero ana gani katuluyan ka namin. Mo na negosasyon ron. Sumo na si Cayetano, kay bawa sa si Cayetano tandugunon siya ang iyang liderato karong adlaw Lunes. Mo ta kung gipabati ninyo tong gisulti kay Cayetano, mao ni ang kalakalan dito ron. Binirahay mga higala. Unsa may ikabira sa taga-majority nga arita sa majority. Unsa may imong rason nga imo siyang bilahon, unsa may maka-attract sa majority. Moingo man bubira ka sa majority, ang hinungdan na gyud ana ang mga tao ra gyud. Mao ra gyud. So kining mga tao mahigala mao ra gyud. Kung tanan diri sa taas magkahiusa na silang tanan, ang kalibugan lang sa senador mahigala kung ang katawhan po maghugop, hawak kamay ang mga tao nga mulaban yung Sara. Kana plangka-plangka ang pag-istorya ha. Straight to the Mo point. na makalibog sa senador. Kay nga naman, madaot pa na ng political career. Kay kung malapsaw na gani, makuha na gani nila mahigala mga tao nga mga tao, di manday, kwan, angay tamulaban Sara. Murag mawa na ganing support, hayahay na mga senador, wala na problema nila. Karon magduduha man sila gyud og mo konbikto kang Sara Duterte, mga kailang delikado man sab ka ang imong political career. So mamili ka. Karon diya ka sa minority, nya birahon ka na ka sa majority, daghan ang hinungdan. Inyo ka bira ari ka diri sa minority, hayahay ka mo kinabuhi diri. Wa kay problema diri. Kita ka na mo, may problema. Ando ka tulfo, hayahay kayo. Ang GBRC2, si Subiri, hayahay kami diri, pikas. Si Lacson, si Soto, sila si Bam, Kiko o si Risa, why problema? Kamu na amo diha, ka problema gin mo. Labi na mga priso mo ron. Kaya ito naman, gi-extrahan naman daan si Jinggoy. Kining kan Jinggoy, warning naman day. Kana ha? Kanang warrant nga ni gawas karon, billable pala na. Ang sunod ani nga warrant, ang mensahe ana, ang sunod nga warrant mo gawas ani non-billable na. Plunder na nga kaso. Straight to the point. Padayon ka diha or ari ka na mo dire. So binirahay ni mga sukit tigpaminaw mo na nga karong adlaw Lunes. Karong adlaw Lunes. Tandugonon ang liderato ni Alan Peter Cayetano. Himuon nila tanan nga makuha gyud ang leadership, kay kung makuha ang leadership mahigalawa natay hisgutanan pa nga flood control investigation sa Huwebes. Straight to the point. So ang pangutana ining 13 ka mga senador, asa man to mga naong ladong, kinsa man ani nila ang mada? Kani, si Bato de la Rosa, di naman to mada mahigala kay tuwa naman to, tago-tago naman to mga sukit tigpaminaw. Kinsa man ani nila mada? Ibutang ta, lig-on ka na mga Duterte nga kuan mahigala, hapit mo sa tanang gikasuhan. Kining duha ka mga Villas, malagmit ni mahigala nga ilaning hulgaon panalitan, naamo diha, delikado gid mo. Kay kinilandas Jinggoy mga kaigalaan, nagawas og warrant Jinggoy. Unya gakangka ang to Jinggoy kagahapon mahigala kay mo piyansa, nakapiyansa gyud. Ang sunod ani mingon kining sunod ra ba nga kaso wala ba ni piyansa? Basig mo sakit na mong arthritis ito sa prisuhan. So, pursahan gyud mga higala, pursahan. Pangutanan dako og ikaw may Jinggoy, di ka kamada kadugayan day. Una-una magkabitaw, no? Ang mga tao, mga higala mo, kwan yun na nga, hinaot po nga Brave 13, ha? Maisugon nga 13. Pero hantod kanus aman kutob ang imong kaisog kung grabe na unya ang pressure gikan mga higala sa administration. Straight to the point. Ha? Kanas Jinggoy landaan mahigala. Pwede nang mayong Jinggoy, okay lang. Ako lang puy anang presuhan. Kontra sa inyo kong diktahan o sa akong supak sa akong kabubuton. Pwede. Pero pwede sad mahigala nga kanaw. Ang sunod nga warrant nga mogawas ani kay naa naman napasaka naman gyud sa ombudsman ang kaso.
Ang sunod nga warrant nga mogawas ani ang non-bailable na. So, delikado ka, nya ikaw mga senador, magistorya tag klaro ba? Di naman giniingon niya puyok-puyok ba? Klaro naman gina kay mga kahilaan. Tanawa si Romaldes bitaw, habay kasong Romaldes ang tununwa gyud. Nya asa man ang power of the purse naa sa lower house o magisgot kag budget mahigala di asa lower house of Congress. Pero nauna pa mahigala dito sa upper house to asa majority block. Inigbalhin ni Jinggoy sa minority block. Kung man tong ombudsman dito, ilangan-langan ba lang ka na din hangkuhan? Wala na. Pero, delikado o mapabilin yung Jinggoy mahigala, mubarog yun ko, arigi ko sa majority block. Delikado ba next week mga kahigalaan? Priso na si Jinggoy. O, mo ni ang nahitabo kagahapon, padong piyansa niya. Beato ko nung paminahon ko nung ang kuandong. Ang audio ni, audio ni. Ay, mura man iguan. Sige. Sir, dala. Send interaction po. Send interaction na lang. Dalam po, ma'am. Ano man eh? Ano yung pagpiyansa ni Jinggoy kagahapon? Padong Sandigan Bayan. Sir, dala. Send interaction po. Send interaction na lang. Dalam po, ma'am. Okay. So mo ni Magalaan ay tabo kagahapon ni Senator Jinggoy Estrada makagalan atol ni sa iyang pagpost og bail 90,000 pesos dito mahigala sa Sandigang Bayan, no? Ni-post sa bail kagahapon kini gawas ang warrant of arrest gahapon. But kana nga warrant of arrest mga higala sa kaso na nga graft nga diin bailable pa. So sunod ani mga kagalaan mag-ung-ung na unya ang warrant of arrest sa non-bailable mo ni nahitabo ha. Inigdakop ni Jinggoy mahigala sa non-bailable case bida. Ang iyang anak ni Jinggoy may napiit day. Mo ni ang insidente. So how much more inigabot mahigala sa panahon nga mo gawas ang warrant of arrest sa non-bailable case. Patikim ni. So karon unsa may mahitabo? Mo ni giingon Alan Peter Cayetano mao na ni ang mga plano nga naa ka dinha namo diha sa majority hinahinayon gyud mo og kwan.
ipambalhog mga sukid ti paminaw. So mahulot ni sila pila man kamo ka pa sa kaso. Kininduha ka mga bilyar, do na mahigalay kaso ni Daan, kini si Jinggoy, mosunod si Jewel, mosunod si Cheese. Unya dayon mahigala duha ka bilyar, si Bato ug si Bungo ipadama kay galaan sa ICC. O mahurot-hurot yun eh. Pila may mahabilin ani nila lang kung maahon. So pero mo lagi na inig-abot sa impeachment kinsa may mabiraan eh. Kinahanglan mo bira sila kay kinahanglan man og 16 ka mga buto mahigala aron nga makonbikto nila si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Pero nani gud mga kagalaan nga sitwasyon, ang mga tao nagbantay magod nga wala naman sa murag martial law naman yung style day. So mo decide ang usa ka senador dili na mahigala tungod sa iyang pag-appreciate sa evidence. Ang may tabuan na pulsahan na. So medyo ang katawhan mahigala na sayod na ana, dili man na sa mabakak. Di man ni pwede mahigala nga imong kuanon, puyok-puyokon pag-istorya. Malagmit kini si Chis Escudero, malagmit. Kini si Chis Escudero malagmit mahigalang mabirani kung pananglitan tinudoon na gyud mahigalang preso. Kini kan Jinggoy, kuno man gyud. Mo to gingon ni Alan Peter Cayetano, aray mo wa may problema sa minority. Mo ni ang pagthreata ang mga hulga sa ilang kabahin. Balhin mo dire para hayahay mo. Naa mo diha, tinudoon gyud mo. Kaya asas Marcolita mahigala Robin Padilla apil gum pa sa kaso. Mahurot-hurot ni mahigala ang diya sa majority black. Pero unsa may epekto ka sa mga tao nga nagpaniid lang nining sitwasyon na ron. Ato hisgutag tiwas man lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala, no? Ang magic number ini sa mga panghitabo sa Senado karon, bisan pagprisuhon nila kining 13 ka mga senador, kung magpapriso man lang gani ning 13 ka senador, mubarog yun ba? Although di ta kahibaw may galag kinsa lagi mo sukol papriso o kinsay di gyud kagwanta day. Kay pareha bitaw na Ninoy Aquino sa una, papriso pa sila ng panahon ni Marcos nga senyor. Bahalag mga priso mi. Si Ninoy Aquino sa si Teofisto Ginguna, nga priso sila mamatay style por itong senyor mga higala. Ang dili mo sunod sa iyang gusto, balhog. So karon, kung mga priso ning 13 ka senador, ibutang ta lang. Ibutang ta lang, kay hapit naman sa tanan na pasaka kaso. Si Bungo o si Bato ipada sa ICC. Si Jinggoy priso, Joel Villanueva priso, Cheese priso. Si Rodante Marcolita i-apil kay pasakaanan po kasong plunder. Unya si Robin Padilla pasakaan sa kasong obstruction of justice kay ngano kunong gipasakay si Bato sa iyang sakyanan. Kayawan sa taon may gala si Robin Padilla. Asa Serge Osmeña at that time, no? Panahon ni Marcos Sr. Napapriso sad mga sukid ti paminaw. Unya kinini ang si Robin Padilla apil ang duha ka mga bilyars. So kinsa naman ay mahabilin. Tingali sa Aimee di na kayang ipapriso. Hospital sa gamay kay igsuon man. Kininduha ka kay Tano siguro. Ug mao na yung mahabilin, no? Butang tay papriso sa tanan. Ug di ka kuha og 16 votes gihapon. Kay kini magud mahigalang nakapatik diha sa Article 11 sa atong 1987 Constitution ang pagkonbikto kinahanglan gyud kag 16. Kay 2/3 votes man of all nga mga membro sa Senado mga kagalaan ang Senate seat. Doon naman tayo 24 ka mga senador. Bisa pag ipapriso nimo ng mga senador, 24 ng lingkuranan ana. So kinahanglan ka og 16 ka mga senador nga muboto. So kumusod sa prisuhan ang 13, muanto sa may sud prisuhan. Di ra kakuha gyapon og 16. Absulto gyapon si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kana granting nga ang ilang tuyo may galabi niya prapriso lang mo kutob ra diha pero kung birahon gyud sila balhin mo des minority kay pwede man ang uban ano sige balhin tas minority kay lisod man kaayo og grabe naman pressure karon inig-abot sa butuhay na og di gyapon mabutog conviction delikado kayo but kung magkabila sila ibutang ta lang
Kaya ako may panalisalon ini mga kagalan, prangka-prangka lang mag-istorya, kini straight to the point kini istorya ha. Kung pasagdan nimo kining mao mga senador, with all the freedom, kanang gawas nun ba sila nga mo decide? Gawas nun sila nga mo appreciate sa mga evidences. Kana bang doon na kay kagawasan ba? Wa ka tiunig pusil, wa ka why pressure ba? Kanang judge ka gyud based on the merits o gitan-aw nimo mahigalag unsa gi angayan ani. Ako mo imo evaluate dili makonbikto si Sara Duterte ano eh. Labi na ang presentation na ikabot sa Senate, timan kadtong mga presentation nila sa dito pa lang sa House Committee on Justice, maon naman to ilang presentation sa Senate nakin. Maon naman to. Mabita ingon bita ko nga ilan maghihurot tinuon ng ilang wa na surprise mahitabo Senate ni kalakiha. Kadto na lang mahigala og do na manggali mga bank accounts in or kadto sa BIR. Dili na kay na kadaghan ba. Kay hurot naman ilang maghihurot dili pa lang daan sa House Committee on Justice. Inikabot sa Senate, the same presentation, wa gani matandog si Sara mahigala diri sa House Committee on Justice nga wa magka-cross-examine ang mga abogadong Sara. Straight to the point. Sa to pa, ilatong gi-build up ang kaso nga wa mga higala matandog ang ilang pag-build up sa kaso kung buto naon because walay cross-examination nga nahitabo dito sa House Committee on Justice. Straight to the point. So, kung inanahon mga higalag, the same presentation na ikabot sa Senate, naanay mo object. Unya, naanay debate dito mahitabo. Mabalansi na mahigala ang mga tao nga maminaw. Ibutan ta ko sa Madriaga. The same testimony ni Madriaga na ikabot sa Senate. Ang wa mabatiis mga tao unsaon pag cross-examine si Madriaga. Masig mo pabor pa inong Sara dito na abot sa Senate na noon. Duhay may tabuan niya, either inikabot sa Senate, pwede manghigala nga madihado si Sara dito, based on evidence, pero mahimo po mga kailangan nga mo pabor niya dito. Wa man matandog si Sara Duterte diri sa House Committee on Justice, nga wa man gani cross-examination dito. So delikado, inikabot sa Senate, dili matandog mga higala ang mga tao ang support magpadayon. Kung magpadayon ang support sa mga tao, nga muligo ang mga tao samot, nga mudapig ni Sara maglibog ang senador. Saan ta man ipag-decide? So wala nga, akong evaluation, akong reading, forecast ako. Kung pasagdan ka ng mga senador sa ilang kagawasan, tagaan sa freedom sa pag-evaluate sa mga ebidensya, pagtanaw ang sa angay gyud nga desisyon, dili makonbikto si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Dili. Pero kung ilang presyuron mga kagalaan, sama ining ipreso gyud ka, balhog mo sa bilangguan, di mo musugot og kuan ang among gusto, kung bituhon niyo Sara, di ang dili mo, follow na mo, preso mo. Delikado. Napay delikado. Ngano man, tungod mga kagalaan kay kining mga tawhana, I don't know, kinasa si Jinggoy unsa kaligon na sila. Ibutang ta mahigalag, kay testingan na gud, nanagod ka, nahitabo kagahapon. Pero kinis Jinggoy, nakasuway naman ni prisuhan. Malagmit mo yung Jinggoy, bahala na. Di ko mo sugot sa inyong dikta, mapapriso na lang ko. Pero pwede po mga higalag, yung Jinggoy, nakasuway na mag-prisuhan. Nya, kasuway na At tog yung kaibutang sa prisuhan, yun niya ka ng labing kuan yun, niya. Tagaan yung problema imong kinabuhi dito. So inani mahigalan Jinggoy, naanad ni mga kigalaan og bintaha nga kinabuhi nya ipriso ka dito. Unya ingnon ka mo bitang gipabati-batian bitaw sila. Mao gini mahitabo ninyo, but there is a way out. Unsa man din ang pag-istoryahan ay simple anang kunon na ay pamaagi nga dili mo ma priso. Anya wa ni kuan dito, ni abot sa prisuhan. Regular, butangi ka sa regular jail. Parehas si Bong Revilla dito. So, unsa man, imong kagawasan, imong unahon, imong kagalingon, o di gyud ka mo sugot sa mong gusto. So, kini Jinggoy, malagmit mo Jinggoy, okay ra ko, preso, sige, preso lang ko. Preso lang, okay raman ko. Nakasuway naman ko presoan sa una. Nadal naman sa kuana. Pwede mo ingos Jinggoy. Pero pwede sa mo ingos Jinggoy nga, sa una, okay, man to preso ko sa una. Bata-bata pa mo ko sa una, karon gud kanya naman ko arthritis.
Kumingon Jinggoy may galang abidadi na nakumakaya ang balik expressuhan ron. Kaya tinudoon ka man yun. Mo ni ang sulting Alan Peter Cayetano ha. Dili ni ako nga sulti. Si Alan Peter Cayetano may niingon. Pwede ba ito mabalik to doon gamay no? Ang Peter? Oh. Unya na lang siyang kwan. Unya na lang siyang net satisfaction ni Marcos. Kaya ato na yung step by step ang atong presentation. Oh. Mo ni gingon ni Alan Peter. Simple na magipangayo nila. Balhin mo dili sa minority, wa may problema. Kani o, ato paminahon. So, ganun po nangyari. Yung proposal ni Senator Marcoleta nandun po sa Committee on Rules at ang motion po ng acting majority leader is kunin at pag-usapan sa floor. Hindi pa po pinag-uusapan yung merits or kung may masama o mabuti sa puntong yun. Pero sabi po nila na ang isda sa bibig na huhuli. Kaya kita nyo po na, nakita nyo po, yung pala plano all this time, arestuhin, takutin, intimidate ang nasa majority. Either lumipat or ikukulong. So as I said, at the proper time, evidence will come out. I won't go to the merits, demerits. Wala kaming problema na kasuhan. Wala kaming problema na sa korte patunayan kung sila ay guilty o hindi. Ang problema po namin, yung gagamitin yung threat, na pag lumipat ka dito, wala ka ng kaso. Pag diyan ka, tutuluyan ka namin. Wala pa nga yung impeachment, ganyan na ang usapan. Ano pa kaya? So again I've communicated this behind closed doors. I've communicated this in rooms like this with the majority, minority. I've communicated it through the social media. I've communicated this with the traditional media. Hindi kami nandito para makipag-confrontation. Hindi kami dito para magbangayan araw-araw. Inalis namin yung impeachment. Straight to the point. Okay, pause dong. Okay, so, mani, dili ni gikan ako nga storya, kang Alan Peter Cayetano ning istorya. Simple ra kayo ang kalakalan ron. Balihin dili sa amo, sa minority. Wa kay problema. Wag na ka diha. Priso ka gyud. So asa man karon, ug ikaw may senador mga higala. Either mo papriso ka, okay lang na yung pakahiro ka diha, or imo nang kaugalingon mo ikuan. Imo nang dakong sakripisyo. Himuon mo na, or mabalhin ka diri, ang hayahay kay namong kaimtang diri. Ha? Muna nga, karong Lunes, delikado ang liderato ni Alan Peter Cayetano kay gibira man ning uban nga mga senador. In fact, dunay duha o tulo ka mga senador matod pa nga ilan ang yung paningkamutang mabira. Ha? Ini kabiraan ni mga kagalaan og mailog ang leadership wa na Blue Ribbon Committee investigation. Ang mahitabo ini sila na mo control unya sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Mao gini, so pwersahan ang nahitabo, pwersahan. Kay balikon ko kung tagaag kahigayunan mga senador nga sila ra mo decide based sa ilang kaugalingong freedom, na free will mahigala mo decide, dili makonbikto sara. Pero kung ilang pugson makagalaan, di ta makasiguro pa, no? Pero ang mga tao magtan-aw magod. Ang mga tao magtan-aw asa ang foul, asa mahigala ang nasubraana, asa mahigala ang di na tinarong mga sukid tig paminaw. Atong balikan ni karon totoo duman lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, atong balikan mga kaigalaan. Now, kung dunay kaso, kini flood control man kang Jinggoy Estrada kuno matod pa mahigalang kaso day. Ngano sa tanan dunay flood control kay si Jinggoy ra may ipriso. Kutob sa mga involved diha, ipriso na. Antos Romualdez may galawa, paman gani hatod ron. So maklaro nimo nga targeted mga higala ang ginahimo ron. Wa gyud mga higala. Kana gud mapriso panalitag sad-an, follow tag procedure, okay na. Ipriso na Jinggoy, ipriso na Cheese, ipriso na si Joel. Kung follow tag procedure. Pero ngilad paminaon nga di mo mapriso kung balhin mo sa minority. Ano man, gigamit man, giweaponize man mga higala, dili day tinuod nga justice itong ipangita. Dili day tinuod nga ni nangita tag accountability kung mauhuna.
Mo na nahitabo sa flood control. Wala man kinabay gigukod sa flood control may gala ka ng elected officials karon mga kailangan nga kanang dunay maka material kayo incumbent congressmen o incumbent senators nga naa as minority. So mo na dakong kuan daron, mo na dakong problema daron nga gigamit mo ning Peter Cayetano mo nang atong ibalito na si Alan Peter Cayetano okay naman mi pasakaan mi kaso sa korte amo nang tubagon sa korte way problema na pero ang bati diha kung inon ka nga ari balhin dire kay wa kay problema na gani kana tuluyan ka na mo so gigamit mahigala giweaponize kining inani mga kagalaan nga pagpasaka og kaso Straight to the point. giweaponize mo na ako ko og kasana Jinggoy kasana Joel kasana si Chis Escudero kung tinuod man galing accountable sila ng ilang ginahimo o himuan na pero ang dili maayo din ha nga ingnon mga kagalaan balhin lang mo sa minority kay wa na mo'y kaso okay na so dili accountability politika ra gyud purely politika ra gyud mo hinungdan ining tanan mga sukid ti paminaw. Straight to the point. So karon gihimo ang tanan. Now, kung gamitan og pressure ang mga senador, di na to masiguro ang kaugmaon ni Vice President Sara Duterte diha sa impeachment trial mga sukid ti paminaw. Kana prangka ni ako pag-istorya ha. Kung imong pasagdan ang mga senador sa ilang kaugalingong kabubuton with all their freedom and free will pag-evaluate sa mga evidences, sa mga arguments, sa kaso, di mo konbikto sala. Pero kung imong inanion, nga garuyon may gala, pampriso na sila diha, hindi mo sugot sa ilang gusto, di na to masiguro, di mo kumiingon nga makonbikto, gisara kay pwede man makikilaan nga kining mga senador, willing lang sila nga mong papriso sa gyud. Muna, ang ilang makahatag og strength ani nila ang mga tao, kung ang pulso sa mga tao, mudapig yung sara bahalag magkinaunsa na, managana gina sila. Even ang tuwa sa minority daan. Bisa ka na sa si Subiri, mahigala si JBRC today. Managana na sila kung ang support sa mga tao ang mga tao, the more nga inanion ang mga senador, nagtanaw ang katauhan, the more mga higala nga wa na mo function ang mga institutions o klaro kay pinugsanay na, doon na puyos ang gigamit, ang mga tao nga nagtanaw, makasabot sila mga higala ani, unya mo, kapit kamay sila. Delikado ba ang reverse psychology ani? The more mga higala nga imong daog-daugon, the more baya nga mulaban hinuong mga tao. Og imong pasubraan mahigalang gukod ang mga Duterte maayo, delikado kung ang mga tao mo samot hinuon mahigala og simpatiya sa mga Duterte. O mahitabo na maglibog og senador. Bisa pagpresuro ni mo mingon senador, madaot man tong karir ani asa man ka, di na ka masenador sunod or bahala, magpapreso na lang kakadali diha. Kahit total, hitabo naman lang ni Ninoy Aquino sa una, sa Serge Osminias, la si Teofisto Gingguna. So muna ang mga mahitabo niya, mga sukit di paminaw. Pero muna yan kong ingon, sama inin Jinggoy, kini si Joel, depende kinsa makagwanta nila. Kini Jinggoy, pwede man naman Jinggoy, pwede mo Jinggoy, magpapreso ko, bahala na. Pwede. Pero pwede sa mga Jinggoy sa una, na preso ko, okay pa, batanon pa man ko sa una. Karon medyo di na madaron. Sakit na kong arthritis. So malagmit mahigala, madanes Jinggoy, depende. Kini si Chis. Magpapriso ni si Chis or pwede ba mo ingon Chis? Okay, sige. Papriso ko. Di lang ko mo follow ninyo. Pero ang offer ni Chis Escudero dahil nga balik din sa amo. Kay gawas nga di ka mapriso, himuon ka na mong Senate President. Kay mauman to'y offer mahigala kang Chis. Nga malagmit, mubalhin si Chis, pero di po si Chis, kamao ba sa Chis mo, timbang-timbang rin, balhin ko niya as ordinary senator, di, lapog ko. Pero may nga, balhin din rin, kay himuon ka namang Senate President. Si Chis Escudero, malagmit, madaan na, kay nga naman, maluwas man po ang dungog ni Chis day. May nga mo Chis mo na, okay. Mubalhin ko dito, ilagay ko kitang-tag pagka-presidente Senate. Ila ko gibutang-butangan o muna. Nga balik ko dito, Senate President ko, sa ito pa, pulos sa ginikuan yun. Pabor na ni Chis mga higala. Kumadaan nila sa Chis Escudero. Atong basahon na kinintri sa kabuk, kinsaan nila ang mobalitok by Monday. Kay kinahanglan man gini, doon na magitandog ini Monday ron. Kay otherwise, kung dili matandog ang 13 kabuk, may higala, magkahawak kamay sila bahalang magkinoon sa
delikadong flood control investigation by Thursday masugda na. Straight to the Mo point. ni lang gikabalakan. Ha? O moingon jinggoy day. Bahala sige, preso lang ko ninyo. Total, okay naman preso ko, na may alaksan nga tambal. Kalau na bang alaksan na 2 times faster ka sa makin? Ay, sige lang, okay lang. Kana maproblema gyud sila hinuon pod. Og moingon si Jinggoy, okay lang, papriso ko. Total to naman si Bong Revilla dito. Kinis Joel Villanueva, og ilang ipriso ni Joel, og moingon Joel, sige, okay lang. Basta ako lang yung balugan ni akong kwan. Ako i-probe sa korting wa ko isa ngadto lang ko sa korte mo probar. While in the meantime, sige, priso mi dre, okay ra. Kay kanang sakit sa arthritis, matambalan na sa alaksan. Epektibo ng alaksan kay Unilab yan. Kini si Cheese mahigala, tanawonon gini mo ni. Og imo ning ipriso si Cheese, malagmit mo hilak mo sa heart ani day. Malagmit si Cheese, ingon Cheese nga, doon na, background po si Cheese pagka-aktivista gamay sa una. Pag-isanti pa ni, pero okay na, pero ingon nga, may hilak do si Kwan, heart evangelista mahigala, delikado mada si Cheese. Pero ang tanaw na ko daykin, kung bilahon na si Escudero, ang offer kan Cheese day nga, himuon siyang Senate President. Og mao na yung offer, delikado mabalhin Cheese, anak. Kaya naman, actually, kung ilang himuon si Win Gatchalian magod, karong panahon na, sa ako nang giingon, wala kay problema, Win ha, kamao na si Win, maayo na si Win. Pero, nining panahon ko sa impeachment, mas mayo nga lawyer na may ibutang ni mong Senate President. Kaya siya man gud maoy mo preside, nining impeachment court. So ako pabor ko, panalitag mailog nila by Monday, ayaw lang sa si Win. Gani lang ha, okay, ihatag lang ninyo ni Kiko, Pangilinan. Kana si Win Gatchalian, naghuman sa impeachment, pwede na himuong Senate President. But in the meantime, ako dili kay ko pabor dahil kay daghan naging mga rulings nga himuon ana as presiding officer. Kay korte ko na mo, sir, mo as court. Unya ang mga rulings, ang imo mahigalang ang rules on evidence, ang mga jurisprudence, so lahi siya. So ang akong suggestion, panalitan mailog nila, ihatag ni Kiko na. O di gani, kung panalitan mabira na si Chase, di si Chase mahimuong Senate President. Para matuhay ang atong impeachment trial. Kay kiniron, tanaw-tanaw na, himadlan ko na to, sa ninin 3 kabo, kisa may madaan eh. Malagmit, may gala, ligon man isla si Kwan. Kinisla si Loren ganito, di na ni madaas Loren day. Lisod ni Danos Loren, ni man Loren Akong anak dito sa lower house, inyo masang gibinuangan dito Kwan. Gigukob sa inyo maayo. So mamili is Loren ang kalakiha. Magkabuwag siya sa baruganan siyang anak. So malagmit din na ni madag balik. Si Pia medyo di ni madag balik kay naman si Peter dito. Managsuon sila. Kini si Joel Villanueva di pa nato ni mabasa mga kikilan, malagmit o moingon Joel, o sige kuyog lang ko ninyo. Palawa na daghang problema or moingon Joel mapapreso ko, total bata-bata man ko. Kini si Joel lagi mo ni presohon dahil daghay mo hugop ani kay namay ilang organisasyon sa Jesus is Lord. Malagmit, mag-rally sa dito. So, kini Joel. Kaya mauna ini kapriso mahigalak. Gawas ni Batog ni Bongo. Ang una ini makagilan, Jinggoy. Una-una na Jinggoy. Isunod yung Joel o si Chase. Unya kini mga Villar, mga bata para ba ni? Nya mga negosyante, mga sukitig paminaw. Gukuro ni mga higalang ilang mga businesses. So, kung inana nga matang sa pressure ang ihatag, dili na to masiguro mga kagalaan ang mahitabo ni VP Sara sa mahitabo mga higalaon niya nga impeachment trial. Straight to the point. Pero mga tao nagtanaw nga di naman ni demokrasya ilang gihimo o na may kagawasan ang ni judge ani. Mosamot mga kagalaan og tibugsok ang rating ni Marcos. Unya ang mga tao muhugop gyud. Kana ha kung muhugop ang mga tao. Depende man kay ang pursos mga tao dako man nga faktor sa impeachment. Dako man nga faktor sa impeachment. Mao tay nagkalahi kani adto kang Irap Estrada, wa to mahuman tong impeachment mahigala. Tan-aw mo ang pulsos mga tao ba? Og inguman ang kang Justice Corona, katong Justice Corona wa mo siya support sa masa kay Supreme Court Chief Justice man to mga kagalan, wa man say
support sa masa. Ang kanigong kang Sara, lisod ning kang Sara, kabantay mo sa mga impeachment nga naagian, kining kang Sara may pinakalisod nga grabe ang brasuhay. Kabantay kaday panahon ni Irap, di man anak nga brasuhay sa mga senators. Karon ba klaro bitaw kayo nga dunay binirahay nga hinulgaay? Panahon ni Corona dunay toy mga nanggawas ning istorya makagalan dunay mga gipanghatag gikan sa Malacañang. Kay mo to gustong Pinoy may gala nga matanggal ito sa Corona. Doon na to sila'y away sa mga kagalaan. Kaya doon na to'y problema sa asinda nila mahigala sa mga Aquino. Ha? Si Corona may galan, barog masagid to mga sukitig paminaw. Pero wa sa'y support sa mga tao. So ang mga senator judges ato, kung doon naman ganito yung mga considerations, dili kay klaro. Kabantay ka, disinte kayo ang paghukom kang Corona. Wa giningon nga nagkagubot ang mga kunba. Karon grabe kayo. Binirahay unya, di ay ipampriso, di ay mahigalay ofiran nga balhin dir sa amo para wa kay problema. Ang majority nga mga senators hapit sa hudton tanan sila anig gukod. Karon pa ni nahitabo. Ngano man ang subject for impeachment si Sara Duterte ligon og support sa masa. Ilang tinudoon yun nga mapindaw nila kay umusipyat sila mahigala mahimo ko ni presidente sa Pilipinas. Straight to the point. Muna nga very kwansad. Thrilling kayo ni ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ha? Himuon tanan aron nga mapindown siya di na sa kadagan okay na. Kay kung musipyat nga dili makonbikto ang kapalit ini migala mahimo man sa presidente. Lahi man tong kang Corona nga total o ba konbikto sa Corona di konbikto pero dili makonbikto okay lang. Nya wa po'y mga tao mahigalang na rally atong panahon mahigalang Corona. Kining kang Sara labi na inig render decision ani paminaw ko doon nagi magrally ani kay doon naman siya support gikan sa masa mga sukitig paminaw. Sumo ni ang kalainan. So karon binirahay klaro kayo sa mga mata sa mga tao. Lahi ba kanang senator judges sa kang Corona nga doon natoy mga sabot-sabot doon ay nadawat nga mga pabor mga higala gikan sa Malacañang kani klaro-klaro lang ha. Kwarta mga kailangan ipaagay mga projects na doon ay mga nadawat matupad sa mga nakuha natong report. Pero dili kayo madisintir kayo ba? Dili kayo nga klaro gyud. Ang karon mahigala klaro man nga binirahay gyud mayo. Gubot mga kagalaan ang Senado. Sumpay ni sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Unya kung makita sa mga tao nga wa naman itarong ni mosamot katibugsok ang rating ni Marcos. Tanawa ha, asa man tong kuandong. Dili ni ako ha, SWS ni. SWS survey mga sukid ti paminaw. Ang rating ni Marcos, niadtong milabay mahigala nga March 2026 og ang November nga rating. Tanawa ko no? November nga rating ni Marcos negative 3 na daan. Negative 3 na daan. Sa November ni nga rating SWS ni. Dili ni ako ha. Dili si Rufil Banyo ka nag-survey ana. Social weather stations. So base sa survey sa social weather stations ni Tibugsok negative 3 si BBM niya karon mga higala kini karon na March sus ni asinso kay nahimo man negative 15. Unsa may implication ani sa impeachment mga sukid tig paminaw? Unsa may implication ani? Ato ipadayon human lamang sa pipila ka mga mahinungdanon. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, atong balikan may dili ni ako nga survey ha kay kini mga tao no naiuban mahigala nga ganahan sa kong komentaryo na po iban masuko. Og nasuko mo, relax na mo diha, no? Ay laga suko-suko diha kay analysis maning ato. Ang uban nangalipay, kini prangka-prangka man ako pagka-istorya. Imong taga freedom na mga senador. Taga kagawasan nimo na pag-decide. Di gyud mo kumbikto sana. Prangka na ko ng pagka-istorya. Pero kung pugson sila, gamitan og gahom, ipapriso ang dili mo sugot sa sugo sa administrasyon, di ta kasiguro. Unsay madangatan ni Vice President Sara Duterte. So ni anang panahon sa paghukom na, ang mga senador by pugsanay na mga kagalaan, ang makahatag og strength nila, mao ang katawhan, magtanaw sa pulsos mga tao kung ang mga tao
hugop ba ang support ni Sara kay murag gani mga higala og ngadto-ngadto murag mulanay ang support sa mga tao. Di na sila maglisod og decide. Pero tan-aw nila mga higala nga nihugot ang support kang Sara. Unya si Marcos makigalaan bisag naa niya ang tanan gahom pero nitibugsok ang iyang rating. Karon na ba negative 3 karon sunod na negative 15. Sa sunod nga survey ani unsa mahitabo ni Marcos? Labi na ang mga tao makahibaw nga binuang naman ng kalakihan, kini mga senador, di naman ni mao, wa naman ni mamao. Ha? Kanina ba mga tao mga higala, kasabot na ba sa unsay na mao o unsay wa mamao? Prangka-prangka, pagkastoryahan na, gilom-hilom mo na ng uban din ha. Puwira atong mga binayran ha. Kadang mga tao nga wa mabayri. Mo evaluate na kag klaro-klaro lang. Kasabot pa kag kini natarong pa ni, kini di na ni mao na ilang gihimo. Umusamot o katibugsok ang rating ni Marcos, medyo delikado. At tanaw ha, ang SWS survey result, pag March, asa man to dong? Ni anang March 2026 karona social radio station compared nimo sa niadtong 2025 November 2025 negative 3 kanahan negative na gani ang daan. Sus ni asinso pagid karon kay nahimo namang negative 30 15. Kana dili na ako. So musuko mo ato mo kasuko sa social media stations. Kay ako igor man ko na-discuss ana. Di man ako may researcher. Taga SWS man. Nga ni ubos ang pagsalig mahigala mo kasabot sila wa ni Ayos Marcos. Inig-abot mahigala sa impeachment. Ang mga tao mo tan-aw na unya ang mga senador nga mao'y muhukom magtan-aw na mahigala asa sila mudapig. Of course, dili ni kuna prangka ni pagkaistorya, straight to the point nga pagkaistorya. Tan-aw sila sa pulsos mga tao, di na malikayan because politicians kini mga tawhana. Straight to the Di point. ni pariha og regular court. Muna nga kining impeachment sui generis ni. Kay regular court punta ni, o judge nga regular mahigala, kana naas tong regular courts, ang tan-aw gila sa ebidensya. Muna ni tibang-tibangon. Pero kini mga senador, mutan-aw na sa ebidensya, mutan-aw po ni asa ang suporta sa mga tao dahil dili na malikayan. Why? They are politicians. Ha? Tanawag ko ng mga senator judges, pulos ba na mga abogado, dili. 20% lang nila abogado. Kanang uban, inato lagi na mga higala unsa pag-appreciate sa evidence. So, itanaw nila sa mga tao, o ang support sa mga tao, si Marcos nitibugsok niyang rating, bisag iya tanan gahom sa pagkakaroon, unya nitibugsok, nga musamot pa ni katibugsok, niya si Sara mutaas o musamot pa yung kataas, malibog ang senador. Kaya makapugong iniron mga higala, ang kanina man lang mga tao. Maon naman lang makapugong ini sa mga umaabot ng mga adlaw kung madana ang tanan mahigalag pirusahan. Ha? Mismo bitaw kini Jinggoy mahigala, tanawon man niya. Magpapriso ka. Total papriso lang diha. Pero mo lagi yun. Mayon Jinggoy sa una magod. Bata-bata pa ko karon mo lagi sud na. Kay nana ko arthritis ron. Batol ingon sige lang Jinggoy, ganahan ka mo papriso gyud. Papriso lang, nalalagi alaksan. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.